ihatag ang imong 100% nga love ngadto sa Ginoo. Kung dili man 100% ang imong love nga gihatag sa imong isig ka tawo, apan sa Dios ihatag ang 100% nga love ngadto kaniya. Mateo 22 versikulo 37. Si Jesus mitubag, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag o sa tibuok mong hunahuna. Ang sa ingon sa Ginoo igsoon, nga higugmaa ang Ginoo sa tibuok mong kasing-kasing. Meaning, dili katunga, dili 70%, dili 80%, dili 90%, kung dili 100%. Higugma ang Ginoo sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, o sa tibuok mong hunahuna. Dili katunga igsoon, dili pikas, dili 3/4, kung dili tibuok ang ingon sa Ginoo. Ihatag ang tibuok nimo nga gugma ngadto sa Ginoo. Tungod kay kung imong ihatag ang 100% nga love ngadto sa Ginoo, dako ug daghan kaayong mausab sa imong kaugalingon. Tungod kay iya naman ka sa Dios o sa kanunay aduna kay panahon diha sa Ginoo. Og dili gyud nimo siya makalimtan sa tanan nimo nga pagabuhaton. Tungod kay 100% man ang love nga imong gihatag ngadto kaniya. Igsoon, aron mahimot ang Dios, ato gayong ihatag ang 100% nga love ngadto kaniya. Amen? God bless sa tanan.